Lapu-Lapu City nagtinguhang makadeklarar og laing duha pa ka mga island barangay sa second quarter nining tuiga kini human ang dakbayan ng iwit sa mga highly urbanized cities sa gidakanon sa mga barangay nga nadeklarar nga drug cleared. Siluan meron din adunay live update ini May. Lan inay maalarma giisip sa City Anti-Drug Abuse Council nga usa kini kahagit aron paligunon pa ang matagbadak o kon Barangay Anti-Drug Abuse Council ug makadeklarar og dugang drug cleared nga mga barangay. Tuyong gipatawag sa City Anti-Drug Abuse Council ang tanang mga miyembro sa badak kon Barangay Anti-Drug Abuse Council kaganihang buntag aron tukion ang sitwasyon sa suliran sa illegal nga droga sa ilang barangay. Sa tigom nga gipatawag sa Police Regional Office 7 yadtong Lunes uban ang PIDEA ug DILG natuki ang mga dapit sa Rion 7 nga nadeklarar nga mga drug cleared. Ug itandi sa mga highly urbanized cities sa Lapu-Lapu City, 8 pa lang ang mga nadeklarar nga drug cleared ug usa ang drug free. Subay niini, gidasig ni Mayor Junard Ahong Chan ang mga kapitan nga muhimo og mga pamaagi aron hingpit nga masolusyonan ang suliran sa illegal nga droga sa ilang barangay. Kay kung dili wa man gani sila waton sa ilahang lugar, makaingon ko nga posible doon na sila kalambigitan. So mao na, I need their cooperation. Samtang gipasabot sa pango sa close-up, Gary Lau, nga subsub ang ilang gihimong mga pamaagi aron matabangan ang matagbadak sa mga rekisito nga gikinahanglan nga makomply. We took it as a challenge. Dili mi mauwaw, no? Being ako as member sa CADAC, di ko mauwaw nga tinuod gamay ra gyud ta nga na-drug cleared. Gitinguha karon nila nga madeklara usab ang mga isla sa Kaubian ug Panganan nga mga drug-cleared barangays sa second quarter ning tuiga. Lakip sa mga interventions nga gihimo karon sa close-up ang pagsubay sa mga mi-avail sa plea bargaining agreement. Repeated nato nga patungahon, what are tunga-tunga. No, ini drug test nato positive gihapon. So the court revoked and even issued a warrant of arrest. Lan matud sa close-up, aduna nay duha ka mga drug surrenderies nga mi-avail sa plea bargaining agreement ang nalutsan og warrant of arrest. Kini human napakya sila sa pagtampong sa sesyon sa community-based drug rehab program. Posibleng mapun-an pa kini tungod kay padayon pang gisubay sa korte ang ilang mga records. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.